ang itom nga kabayo sa Revelation chapter 6. Unsay meaning sa itom nga kabayo sa Revelation chapter 6? Sa dihang giablihan ni Kristo Jesus, ang una nga selyo nigawas ang puti nga kabayo. Sa dihang giablihan niya ay ikaduha nga selyo, nigawas ang pula nga kabayo. Sa dihang giablihan niya ang ikatulo nga selyo ug mao kini karon, sa dihang giablihan niya ang ikatulo nga selyo, nigawas ang itom nga kabayo. Now, atong basahon ang pulong sa Dios nga naa sa Revelation chapter 6 verse 5 and 6. Ang pulong sa Ginoo nagaingon, "When he broke the third seal, I heard the third living creature saying, 'Come.' I looked and behold a black horse, and he who sat on it had a pair of scales in his hand. And I heard something like a voice in the center of the four living creatures saying, 'A quart of wheat for a denarius, and 3 quarts of barley for a denarius, and do not damage the oil and the wine.'" Ingon sa pulong sa Dios, pag-abli ni Kristo sa ikatulong nga selyo, nigawas ang itom nga kabayo. Itom sa color, unsa kay meaning ni ani? Kung basahon nimo ang Lamentations chapter 5 verse 10, ang itom nagpasabot og famine, kagutom. Mangilngig ang kagutom sa unang panahon. Gakaunon sa mga ginikanan nga uban ang ilang anak para makasustain sila sa ilahang life, yet mas ngilad ang kagutom ani nga time. Ingon sa pulong sa Ginoo, nigawas ang black horse, une ang rider sa black horse naa siya'y pair of scales in his hand. Anak. Bali gitimbang-timbang. Na unsay meaning ni ani? Ang meaning ni ani nga ang mga tao sa malabot nga panahon gatimbang-timbangon ang ilang kaunon, rasyon, mag-fall in line sila, timbang-timbangon sa kadaghan ang ilang kaunon kay gamay na kayo ang supply sa pagkaon. Kabantay mo karon sa mga trahedya. Di ba ang mga naa sa evacuation center, mangaon sila, di ba gabalance-balansihon ang ilahang mga pagkaon aron maangay ang uban kay gamay ra ang supply. Ingon ana usab ang mahitabo sa malabot nga panahon. Now, kini nga kagutom, direct result kini sa gubat sa dihang giablihan ang ikaduha nga silyo nga nigawas ang pula nga kabayo. Ngano di ay nga naiting gutom human sa kagubat or sa kamulo ang gubat? Ingon ani manggod mga guba, mga destroy ang mga food supplies. Ang mga uma di na mauma, magsige bombahan ang mga mag-uma, di na pud mag-uma kay hadlok mapusilan. Dayon ang mga tindahan ipangransak, unya ang mga tighimo o pagkaon sa mga factories di na maghimo kay isig danaganay na, isig tinaguay na, kay basig maigo sa bomba o baka sa missiles. Unya ang mga gasoline stations pang bombahan aron nga ang mga tao nga tag-iyaan ng gasoline station dili na makatubil sa ilang mga tangke o baka sa ilang mga sakyanan para sa transportation o para sa gubat. Mamahal ang gasolina. Pag mamahal gani ang gasolina, magbantay gyud kamo kay nagpasabot sa kini nga mamahal pod ang mga presyo sa bugas, presyo sa mga tinapa, presyo sa mga pagkaon, kagutom sa tibuok kalibutan. Tan-awa ra gud ang gibot sa Russia, gibombahan nila ang gasoline station sa Ukraine. Mas mahitabo, mogamay na ang gasolina, mamahal ang transportation, pag mahal sa transportation, mamahal na ang panaliton, mamahal na dayon tanan. Mura bitag domino effect. Basta maapektuhan na gani ka ng gasolina, halos tanan maapektuhan na dayon. Now, so malabot ra ba nga panahon, dako kayong kabahin ang kining mga oil, gasolina, mga fuel sa gubat. Mao na mamahal gyud ang tanan ug naay kagutom. Kagutom gani nga 5 lamang kabulan, ang mga tao gyapyait na sige nagkinawatay. Samot nagkagutom. Nga ingon ani kadugay. Unya, naupat ka creatures sa Book of Revelation. Ug matud pa, sa tunga nitong 4 creatures na ay nagasulti, na ay nagatingog nga nagaingon, "A quart of wheat for a denarius, a 3 quarts of barley for a denarius, and do not damage the oil and the wine." Unsa meaning aning a quart of wheat for a denarius? Unsa day na di ay? Kanang wheat mao kanang himuon nilang pan, harina para himuong pan. Now ingon niya ang kantidad kuno sa usa ka quart, isa ka denaryo. Now Pinoy man ta, di ta kasabot kung unsay meaning niya ni. Now akong gilantaw sa gilantaw nako kung unsa nakabugat ang isa ka quart nga harina
kuha din day 0.53 kilogram or tunga sa kilo din labang gamay ang isa ka quart. So ang tunga sa kilo nga harina nagkantidad daw kuno og isa ka denaryo. Uy, gamay ra di kay isa ra man ka denaryo. Wrong. Ang isa ka denaryo sa unang panahon, labi na sa panahon aning sa pag-write aning Revelation, ang isa ka denaryo nagkantidad kana siya og isa ka adlaw nga trabaho sa isa ka tawo. Sa panahon aning pagsulat aning writing, ang isa ka adlaw nga trabaho is 6 hours. Ato karon 8 hours man. So, ang 6 hours nga work, one day na siya, ang bayad ana isa ka denaryo. Nadre sa Pilipinas naman tay kanang isa ka day nga minimum wage, no? 547. So, bahin na mo sa 8 hours, then kuha na mo unom anak nga bahin 410, no? Ang isa ka denaryo di ay is 410. Kung sa to ang money diri sa Pilipinas. 6 hours na nga trabaho sa usa ka Pinoy 410. Now, ang tunga daw kuno sa kilo nga harina nagkantidad og 410. Ani nga time. Mahal kayo. Karon barato pa man. Mahal ingon ang uban pero mas barato gid kumpara ani. Karon ang kantidad sa tunga sa kilo nga harina is 31 og 27 centavos karon nga time. Pero human sa gubat kini gitagna sa ikaduha nga horse, inig abot sa takna nga blihan ni Kristo Jesus ang ikaduha nga selyo, abot ang gubat nga hilabihan sa tibuok kalibutan. Abot unsa kini nga klase nga World War 3, World War 4, World War 5, I do not know. Basta kay pinakadako nga gubat kini, dako kaayo kini nga gubat kina pa may mas dako ang gubat ani kaning Armageddon ning katong Gog and Magog. Dako jud kay ni nga gubat. Tungod sa gubat mahal ang presyo sa tanang panaliton. Ang isa ka kilo nga harina nagkantidad og 820 pesos. Trabaho ganita no, maglisod na maganita og magkalisod bagay kayo ani mga igsoon. Mga tao aning panahon na maglisod maganig pagkaon sa isa ka tawo ang isa ka quart or tunga sa kilo nga harina. Uy, lisod na ipakaon sa isa ka tawo. Pero may na lang. Pero mao ni ang isa baya ka pamilya kay daghan baya nawe mama papa pila pagkaanak. Kaya mahal kayo, gamay ra ang sweldo pagkatapos ang kantidad sa panaliton mahal kayo. Nya ginaingon pag diri. 3 quarts of barley for a denarius. So ang isang tunga sa kilo nga barley 410 pesos gihapon. Ang isa ka kilo 410 pesos gihapon, no? Mahal gyapon kayo. Now, kini nga butang usa man kini ka expression sa kasuko sa Ginoo sa kalibutan. Sangyawan na sa pulong sa Ginoo, dili mo dawat yapon kan Jesus. Di pag rapture na bilin sila. Og dayon gipasuffer sila sa Ginoo sa 7 years tribulation. Di man sila mo dawat kan Jesus Christ. Di way labot sa rapture. Girapture ang uban katong dawat kan Jesus, kini nga bilin nag-suffer sa 7 years tribulation. Pag-abli sa unang nga silyo, gilad-ilad sila sa righteousness og sa kalinaw ni Satan na kuno, ni Antichrist. So, nikalit man ka nag-abot ang gubat pag-abli sa ikaduha nga silyo. Tungod kay giablihan man ni ikaduha nga silyo, nga mao ang gubat, niabot dayon ang black horse nga meaning kagutom. Mga niwang na kay mga tao aning panahon na magkinan-anay na sila sa ilahang mga bata. Ang banag asawa magtraidoray na, di na magpikas-pikas o pagkaon ng ubanan ni magtago-tago na. Daghang kawatan ani nga time, gubot kayo ang kalibutan ani nga time. Naay mga evacuation center. Katubi taong scale nga gidala sa rider sa black horse, nagpasabot man kato rationing, magrasyon na. Nag-agrasyon ang mga tao. Lagi sa kakomkom ha, kaon. Ano to na po, gutom ka, walay snack. Kaon. Kaon. Trabaho ka, isa ka adlaw. Ay, ikaw rin makakaon. Oy, labot imong anak, imong asawa. Grabe kalisod aning panahon na. Dayon ginaingon diyan sa pulong sa Ginoo, and do not damage the oil and the wine. So dili pa ipa-damage ang oil o ang wine. Uy, lami siguro may inom og wine gid aning panahon. Apilang wine dili pa daot. Siguro ipatilaw pa ang ang mga tao sa wine. Ang oil kinahanglan kini sa pagluto. Dili pa daot. Naagi pa pagpalangga sa Ginoo.
Kaya gamitan man kining oil para sa pagluto o kining wine sa purification sa water oron sa badiha, no? Uban ihubog-hubog. Well, anyways, this is the word of God. Dili siya pa guba ang oil ug ang wine. So, mao kini, no? Giablihan ang giablihan ang unang nga selyo ni gawas ang white horse, deceptive righteousness, soban pa deceptive peace. Giablihan dayon ang ikaduhang nga selyo ni gawas ang red horse. Grabe ba? Kalinaw sa kalit lamang niabot ang gubat. O kay nagkubat naman ni mahal ang presyo og naikagutom sa tibuok kalibutan. Wala nang mairo ang mga tao, no? Di na kawalo mga agda. Kay gutom na kaayo. Mangilgig kini nga panahon, hinaot nga dili kita maapil ni ani. Busa ako hangyo sa inyo mga igsoon. Dawata og tuuhi si Ginoong Hesus. Isip imong Dios og manuluwas, ug siya mosulod sa imong kasing-kasing. Nagabot sa rapture, maapil ka. Padung sa langit, dili ka mabilin sa iyo aron mag-suffer sa 7 years tribulation. Madala ka sa langit, ug ikaw magkaangkon sa safety gikan sa kapungot sa Dios sa mga tao nga ga-reject ang Jesus Christ. Now, susunod nga panahon atong tun-an ang ikapat nga silyo. Sa kay mahitabo, no? Kung ablihan ang ikapat nga silyo. Ang ngalan is ang ngalan is Pale Horse, I think. Sunod semana atong ablihan ang ikaupat nga silyo. Ang ablihan magawas ang kulor abo nga kabayo. Sa kay meaning niya na. Well, tunan na to na sa The Truth Bible Program. Daghang salamat sa paminaw. God bless you.